Hi guys, madyong bantag ninyong tanan. Happy Monday. Lunes na po, duman na dyan ko dito. Digamo sa kuhan, kusina. Manap ko pamlansa. Sadyo ko ni mata. Wapelasing ko ni mata na ko. First time di ay ni Godi og ni Brown ni Dari matog sa higdaanan ni Pangit. Madyong ganing kay pinanggap po silang Pangit. Hindi sila bugnoon. Kaya naman to'y nag-uaw. Ibasin ko nung bugnoon sila ni Pangit. Pinanggakadyo sila ni Pangit guys. Amo lamang gibutangan og isa ka higdaanan nga nuog kanapten kay magsilos mo pus Pangit og dihatagan sa mga kwaon namang gitagaan na sige nagsugit kay gusto na mo pagawas gusto na magpagawas. Pinangga sila ni kuan guys Pangit ni hilawa dyan. Niligo dari kay maraming sagbot, maraming pangatagak sa kanang nay mga dahon kay kuan manggod ang inangin. Kay karon magkuan ko manguha ko dari kamunggay kay maglawoy ka lawudan nas mama lawudan na laman na permi kay wala mi kasabot kung say pakaunda na ipasudan mo na amo ang problema kay among kapili og sudan musitar og sudan na nagsudan may nga na magway lami libog na ligin siya mga danang ipakaon mo nang na lamang gadyan ng lawudan pirmi kay balag di siya ganahan sa amo ang sudan basta nas dyan nilawoy nga kamunggay. Hoy nga lumana gusto lagi mo gawas ay di pa man pwede mo gawas maanad na pirmi na kay gawas nandiyan na mo gawas pamahaw, nagamang pamahaw. Kamu naanad na mo dos gawas. Kani ba? Kaning kalitran ni siya kalaos o. Kaning kalitran kalaos at kanang karing buwak. Bubuy bi. Dag, pirmi kay nagibubuan nang basa ganin na pirmi nang ijang juta. Namang gibutang ag abo. Abo? Naman lagi murag abo-abo. Butangan mo siguro ni mong abo. Kamatay din na boy. May mga nagibutang ang abo. Hinog ba diri o? Mau di ay nga nalaos. Pwede na tangtangon. Tangtangan padung na mamatay. Sayang o. Padung na mamatay. Butangan ko di mo abo. Kato mo ng abo diyan na ako takya. Aja lagi saba kay unja na lagi mo manggawas. Mabuhay pa guro gabi kay tayo ng ibabaw rin. Bauna, ganam nagkalaos. Ni kay bago sila siya mga ipakain ni mama. Makagiiw kay nagniwang na raba. Namang pagustuhan o kanang kuan sudan, namang kay linilinan o kanang sudan. Isa dyan gustong sudanon. Musitar gabi may pangitaan o kanang sinabong isda kay sinabong isda kuno ijang sudanon matamang palitan gabi dihatoy kangkong research na pwede kuno pag mo ka kangkong palitan pa naman kangkong pag panihapon pa kay igo ramang ning tilaw sa kananay sabaw maingan naman nagay lami mata ko ni magsudan og asin muna mabalakan ni ano siya angay namang ipa pagkaunda na ay ningan na ba ito yung igsuon nga pakanin jud ko no saan man kain nga naman may kay bawon siya mga pakaunda na kay tanan na lamang pagkaon way lami unang na may kamunggay na anang lawujan o kanang kuan kamunggay gahapon po katong sudan nga amang pinalit ito sa ijahang igsuon naman tuyutan siya bagulbon kadaghan puno o kanang naikuan sagol bao guys sa kanina nadubli na gahang kuan nadubli na gahang kabalaka oh
Ha? Ako sa dahil pabugnawan sige yan o kuhan guys. Pagkaon. Paday ko nakapabugnaw sa idyang kuhan pagkaon. Naman nagpamaw sige yan guys. Padong na po siya sa eskwelahan. Idyang papa tuan na. Yun na, biyahin na. Naman na po kugutan sa kuhan ni mama. Idyang kamugay. Magtiwas ko darig panglaba. Ay panglaba. Panihig. Sama pang. Saba ba? Saba na tisod. Pinamila si mama. Wala lang balita sa radyo. Paminaw radyo. Bumbo. Ang paminawang na ni tatay ba sa una. Radyo bumbo. Saba lagi sa bagi usig. Namang sa paa. Nakawara si Brownie og si Budi gustong magpagawas. Pamagawas si mama. Malipay ko ganang magawas na siya maglakaw-lakaw, magpagsilang sa adlaw. Malipay ko guys. Nga na naman natin sa permi ba? Maglakaw-lakaw, may exercise. Di ka na pa-exercise. Isa po na nga makababa sa ibang kuwan. Sugar. Ngayon man to si Dr. Willie. Eh, magtanawan mo ko dana sa mga vlog ni Dr. Willie ba. Sa ngay button, sa ngay mga sugar, tasig sugar, sa ngay kanin. Lagi na ba nga hanta pang ipakaroon ni mama ba? Hindi lang siya. Nag-iun ako. Hindi siya ngay ni ganda ng kanin kay nagniwang na raba. Ngayon na ba ito yung igsuon nga. Karoon dyan siya. Kain man nga. Kalinan-ilinan o kananay sudaan. Hindi nampud. Nga guys, doble nagahang kabalaka. Nabalaka pa kong dun kay nabalaka lagi sa siyang mama. Gabi bago may natog, naginutok. Nagtutog luha, nagilak. Nag-emosyonal. Kay ano kuno siyang nainganang. Butan mo yung takinig sa pagkaanak. Di daw sa kasaway. May bisyo. Dahil ano kunong nainani kunong ijang ijang mama karon. Hindi ka kasabot. Hindi ka kabigay. Hindi emosyonal. Lalis ko sila tungod sa kuwan ba. Sudan. Muna'y pirmi. Nilang paglalisan ng sudan. Mangitag sudan. Diyan nanay sudan. Hindi mo kain. Hiningan na. Ngayon ni hawarang mga dahon guys. So dagan-dagan na nga tagak ko. Na hangin-hangin man. Gapon mo ko nakapanilig. Kay minsan sa may pagsimba. Paguli na busy ng laba pagkahapon. Lakaw na po niya na pagnig merkado. Busy kayo ang life guys. Amang tanang din si mamay nagkahapon sa kuan ba? Seawall. Kanay nagarahin ni Junjo namang dali seawall karong makarelax ba? Makalanghapon ka ng piskong hangin. Kaya lamig man dito magtambay sa seawall kay kuan man dito presko man. Di man pa dyan mo kuyo, kay samo ko no. Dagan ko ng tao. Patabay-tamba dyan sa alamo dito ba, kaya rong malingaw. Hindi man. Sidya. Masunod na laman ni din sa isang gusto. Mas ngayon guys, niskwila na. Yes ako. Bye-bye. Bye-bye pagamping. Huwatay mo ang papa, basig mo ang papa, may mong masakyan. Nalambot na kuno ko, namait na, nalusyang na. Bahala po mo diha. Bahalag, mamaot malusyang basta agahang obligasyon na pagkainahan ng gibuhat. Saan man ang sige arte-arte. Sige pagwapaan, jaway na ibaw ang mga buhatonon sa bahay. Bahala mo, basta ako busy ko.
buhat nga gahang mga obligasyon matag adlaw. Dagko nang ganyan nagdahon sa kuan guys, okra makalipay. Nagko na sila ilang dahon. Natiningan nga di lamang kuno nabunuhan para kuan kuno siya kanang organic kuno. Di na naman siguro nabunuhan kay murag tambok man pud sila. Kay tambok man ang juta diha kay kuan man na diha halinganan. Sa una. Tambok man pud kay dagko man kanang nay kuan mga dahon. Di na naman siguro nabunuhan. Lagi ko katanom mo kuan, magtanom mo lagi ang akong pipino. Ito nga tumog friends ko. Ako nakatanom, nakalimot ko. Nakadali-dali. Ngaw na siya kong mama guys. Mag-istoryahay mi, magtsika-tsika mi, dyan sige mi kuan ba. Magkataw-katawa mi. Pero ano ko kita siya dyan ismail. Magsigira man siya sapit. Binalin mo mabinuwangan ba. Kaya sa una, wala siya binuwangan. Kasi kamera bitong duha sa una. Malingaw ko kung magsigiramig tabi, magsigiramig chika. Hindi makabantay nga. Ting paniud to na di iPod. Lahi na si mama bitaw karon guys. Maud pinayahang na obserbara ni mama lahi na rin. Magali ko nagtuo na may ngana na si Jack eh. Buutan nga na si mama. Madangga magali ko dana. Munang di dyan na kaya na si Jang kasagdan. Manuwi ko kay karon raman po na siya nagkaingana mo nang masabot rapod ko guys sa ijahang kaintang ron siyang batasan nga nangana na siya. Pero adyo lamang po ninyo ibas guys kay daw man po ko kasabot po ko nga napay ubang anak diha nga inana po dagilang ko inahan lahi man sitwasyon sa inahan lagi na karon nga nanay pamati mo nang ako masabot rapod ko na naingana na siya. Karon raman ko na nagsugod nga nanay hindi pamati sa lawas. Malagi nang gusto ko nga mukha laman ng tasisag ka ng sakto ba. Gusto ko nga mag-request siya gan sa isang kanon kanang mukha siya dagan muna ang kailin-ilinan o sa isang gusto mo lagi na nagpagkaon eh gura mang matutuwik sa pagkaon mo ingon naman way lami halos na lang ka ng pagkaon way lami nang mabalaka ko guys. Hindi siya magtarong o ka ng kuwan ka. Ano kong kanilay guys eh. Ang giwat si mama magawas. Exercise. Para na siyang giwat. Nang ko nagsige gapura kay. Sigihan ni mo gapura. Hindi na hinuon. Munang pasagdan laman na nga. Ija yung kusa ba nga magawas siya. Kanang kagustuhan siya nga mag-exercise. Kaya pag-usay po nagsigihan ni mo kapura mahibos man yun man po nga pa-exercise ko nun siya kay target ko nun tiguang na ko nun naman danas giyan kasyon to sakay mo siguro sigihan og laing tricycle wapa ko kabantay og kasakay na ba. Paningat lagi gang simod. Ganahan mo ko sa maginiingani ra ko kay panington man ko. So kinahanglan mo gadjud ning panington ning ato ang lawas kada adlaw. Balat magingani ra kay isa man pud ni exercise man pud ning ato ang gi. Buhat matag adlaw. Kinahanglan jud ato ang lawas unat-unat jud nato matag adlaw. Meron kuan panington. Salamat day ko datos na mga nang-comment nga katong naigipang offer nila nga i-try daw mga herbal nga i-try ko no. Nagustuhan jud ni mama katuramang gi-offer si jang igsuon. Mura ko na iya nga pinon, mura pa jang gusto mo nang mura pang sundon ni jang gusto. Siguro masunod. Nana ning gawas na. Nakulakaw siguro na siya. Ano na yung kalipay guys, malipay na naman kung magingana na sila pero nakaw-lakaw ito ana ganina ra ning sadyo ning una ganing giyag lakaw ano yung nagigiyag? Ning una kay sayang daw pasahero nakaw-lakaw daw na irong unat-unat ng imuhang kaugatan
Nanagka na. Nagniwang na dyan guys, mama. Yung mga sanina, mga luwag na. Muna yung ika-problemahan, lagi pod. Nangijahang kaun kay. Wako kasabot, kung sa ijajang angay kanun kay. Among papiliin o kanang kuan ba, pagkaan nga ijajang gusto. Mo na magpapalit. Among palitan, na anay sudan, mga nami. Mga guna. Kaya ko nila miyag sudan. Mo nang malipay dyan ko guys. Umiingan na siya nga. Palitik ko. Kuhanin nga na kay mukhaon ko. Malipay ko. Basta musitar na siya. Musitar nga. Kanon. Kaya madyo na naman makakaagdaghan. Mabusog. Ay mangyapon. Gamay raman gyapoy kanon. Gusto ko nga. Magtarong siya kaon. Darong pirming busog. Maglakaw-lakaw na siya, harap na siyang pagbanta dyan. Medyo na yung kalipay guys, nga magingana na siya. Mabawas-bawas sa naghang kabalaka. Malipay ko ba nga, mag-exercise siya, maglakaw-lakaw. Kaysa man po na makatabang sa siyang kaugalingan ng kuwan. Pag-exercise. Pero lahi na Diyos mama karon. Lahi na gijang lawas di parehas katong mga niaging buwan. Mawa pa na siya gipamati. Di da kay pwede mo inam datong gingan ni auntie nga tumiri kay acid to na makay hyper. Ni nga nag-viewers, di kuno ka pwede kay na kay hyper acid man daw to. Konsulta sa kuno unas doktor o pwede ba nimo? Ginam kag mga ingana. Tanggal ako. Nakuan ako na laboratory na ko. Balon ako untay ako. Balon ako. Katong gihatag ni Angkol sa may mo obserba si mo ang lawas. Balon sa tong ginom na ko nga di pa ko mabaon nga. Di kuan ako, iniginom na ko pagtaod bakuan ako. Ana. Katong tambaw sa imuhang UTI man siguro to, katong imnon pangawa pay kaon. Kaya katong imuhang sugar kan imnon man to sa uman imong kaon. Kani akong sugar makuan ra man di ay ni. Kay gamay ubos ra man di ay. Di bang kuno ni. Dili kuno pala sa kanang 200, 300 na daw. May lalagyan tawag di mo taas. Kaya delikado na po nang moabot nag 200. Mag-exercise na lang mga jaga. Kaysa man po na makakuan sa sugar nang mag-exercise. Katad si Junjun o kuan guys. Sudan. Naman na siya pamahaw. Kami nas mama wa pa may mamahaw. Ato na nas mama magmusitar o mamahaw na mi. Kaya para pakanan na po nahug mga alaga. Napaganin siya nilagang itlog oh. Kaya ganahan man siya nilagang itlog. Mong tubig. Mikloy, nagatong punos mikloy oh. Nangihi ang pusunjun to. Nangihi to ah. Pitikin nga na isang utin dias kuan. Narabay punuan. Narabay tao din ha. Ha? Tauhan. Kami papanim sa unang gringod bidila. Gawi-dawira ni mama si Brownie oh. Ang siguro dari, gusto po dari magsunod-sunod na ho. Guys, manamig pamahaw ni mama. Mana po nagpakaon nagamo ang mga nalaga. Anang ipasud. Pag man nagpakaon na nagipasud, sige na pagswagit eh. Kaya gusto na pag magpa. Gawas-gawas. Ang sila ni mama guys karon, isang gikaon nagkuhan ba? Nilawin nga kamugay. Hindi may ginasi Junjun nga. Sudan, dahil sinubong isda, dahil kangkong, dahil palidya. Ang isang gikaon nagkuhan ra. Nilawoy. Munang maglawoy na naman dyan ko kadadlaw. Kaya balang din siya ganahan sa mga Sudan basta. Naikuan. Nilawoy. Nasa siya ka istorya. Diyan kuhan, diyan anak. Nitawagan siya. Diyan guys. Marutong ang vlog karong adlaw guys. Pasalamat na po ko ninyong tanan sa inyong suporta. Magamping na sa kanunay. God bless ninyong tanan. Bye bye.
Kay maligo sa ako kay rang kalimuot.